Gusto na. Bagong taon ay magbagong buhay. Huwag nang ichismis ang kapitbahay. Data, Ma'am Jonah. Na, hinaapo. Ang dataman di kolektoran. Pinalpas na nga tan di bakasyon na dato yun nga taon. Nap. Sa paiwan ti pagbayad ko. Kasama nga tan. Hina. Kapag yung mga katamanan sa paiwan ti pagbayad ko. Nata tumarayain. Ma'am Jonah! May lugar mo tayo turangan nyo! Ma'am! Hindi ko nang di ka nakita nga. Siyempre, ay napag-lumang kayo pa ilangit. Barbarotawan. Ay naado na. Barbarotawan. Kastarat na tigalad yaw. 2026 yun. Ilumangan nyo lahat na dagiti utang yaw. Ma'am Jonah! Ay naapo. Ma'am Jonah! Ma'am! Ma'am, may lugar mo tayo turangan nyo! Nakita ka nga siyempre. Ay naapaw. 2026 yun, kastalat na tigalad yaw, ilumangan nyo lahat at utang yaw. Mapaiti ko nam, may lumangan na ako. Ma'am Jonah, rumuar ka. Paiti ko nam, malibasan na ako. Marinyatir aramidem. Rumuar ka dita pag lumlumangamon. Huwag istibulong na ta. Malignor ni. Huwag istibulong na ta ka kolektoran. Istibulong na dyan. Ma'am Jonah. Paingay. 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 Ay na. Paingay. Paingay. Paingay na sir. Mama ka. Paingay. Sir! Gusto na, sir! Sir! Anya, Ma'am Jonah, aglamang gabay? Aglamang gabay? Ay, naapaw! Ma'am Jonah, 2026 sign! Barbaro nga tawan! Ay, naapaw, 2026 sign! Kastalatati is style yaw! Ay, na! Gusto na, sir! Gusto na! Ay, nabaw! Ay, nabaw niya! Tumaray ka ba? Ba't na? Ay, nabaw! Ato, sir! Bayad ka man lang gayam, tiwad! Dita ka man lang anayin! Ay, aglamanggan ko pa itong sumaraw na! Pwede ko na may lamangan na! Tiwad!